Tabi lang mga kapuso kay sensitibo ang video sa mosunod nga balita. Pipila ka stall renter sa Jensen Public Market mireklamo na tungod sa mga basura nga kapinbulan na matud pang nakatambak sa palengke. Tungod sa kabaho, apektado na ang pipila ka negosyante. Ani report ni Abby Caballero. Giulod og nanimaho na kining mga basura nga nakatambak dinhi sa usa ka parte sa General Santos Public Market. Ang karenderya ni Arlene nga anaa lang sa duol niini, halos wala na daw customer tungod sa kabaho sa basura. Naghinay mi diri ma'am tungod sa baho, nagkaroon na mi mga sinusitis, mga unsa grabe na jud ma'am. Makadaot jud siya sa kuan sa mga walk-in nga mga customer. Mausab ang reklamo sa stall renter nga si Edgar. Daghanan kayo nagreklamo ri. Baho kayo. Sisyo kayo ni. Matud pa kapinbulan na ang maong mga basura. Dunay mga plastic cellophane, styrofoam, lamaw ug uban pa. Apan matud sa mga negosyante nga duol sa maong dapit, dili daw sila makabantay kung kinsa ang nagalabay og basura sa lugar. Pipila na sab daw kahigayon nga ila kining gireklamo sa management sa Jensen Public Market. Tagaan po binlag pagtaga diri. Kay para po ni sa tuang tanan. Ang kalimpyo ug ang kahapsay diri, walay action. Kareklamo man ni. Kapila na. Pagpaklaro sa sanitation team sa public market, gilimpyo na gid namon adiha. Sila sige po nila balik-balikan og labay. Sila ra may naa diha. Sila po mo bantay kung kinsay mulabay kay dapat tinabangay kay sila may naa diha. Hinuon mi pasalig ang sanitation team nga hatagan nila og pagtagad ang maong reklamo. Ginaawhag sab nila ang mga stall renter nga mamahimong responsable sa kaugalingong basura. Everyday na lang jud namo siya tan-awon diha, olimpyuhan. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.